Uy, bawal daw ang ipon. Ay, pwede. Mag-start na ba guys? Mag-start. Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So today's video ay random video lang dahil hi guys! So ngayon, kompleto ang Hangal Girls at nandito si Maricel the Guapa. Dayon guys, bad romance challenge me. Katubang magkuan, kanta-kanta, nga bawal mo katawa. Diba? Oh, sige go. Wait sa. Uy, bawal daw ang ipon. Uy, bawal daw ang ipon. Ay, pwede. Mag-start na may guys. Mag-start. Mukanta may din. Bawal mo katawa. Ako katawa. Okay, bawal mo katawa. Kung anong dito mukanta, tali makita ang ipon. Makita. No. Alam. Wait. Sige. Caught in a bedroom. Sige. Caught in a bedroom. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. No. Akong papangig. Uy, ikaw ko'y napiyari sa nawi. Balik mo! Few inches later. So next guys, next. Oh, saan man nakanta? Katong for real. Bawal gyapon mo katawa. Bawal mo katawa. For real. Pagulat sa iwa pa na ready, hoy. Pagulat sa iwa pa na ready, hoy. Ready, hoy. For real. Ikaw sana ro. Suntuka kay buhurat. Ikaw ano si Manas Maricel. No. Pagdali ano ros. Sama na. Puril. Puril ba? Puril. Undang ko. Ay, nagtulo ako luha. So guys,
Kung giserious tong walay katanan sa naros mo imong kadaog. Lagot ko sa kay akong payod ninyo. Pero hapit na makai. Ala grabe ko katawa oy. Aw isa ba? Mga gwapa lang ng mga bayhana guys, pero mga kawatan na sila. Mga kawatan dahil sila guys. Ang imong gitiradahan ng sa gani? Ang ring light. Yan na rin kapayas bay. Kapayas. Unyi mo, unsay nakita nimo? Rambutan. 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 Dilaw pa daw pero pwede na naon. Ay! Kumpiyansa gid mo ani guys. Guys, inom sila kuan, Budweiser. Ko. Ah, Naglain akong tiyan. uy nay. Hoy, ti ko ba ano nako na Rose. Asa ka nang awat ana? Mangawat ta oy. Padong dito ko. Dira ta mapriso? Ha? Nada hinog. Kuwag baso inday isa. Nga kawatan ron. Dati ang bata. Asa? Wala ko niinom pa. Sukad. Awa gito red? Dito rin. Oo. Dito rin bitaw na siya. Kagalain ba akong tiyan gahapon? Pagdali na mo. Sino inom mo? Inom ka? Oh. Dito rin. Guys, mo try daw taning Budweiser nga beer. Please subscribe Budweiser. Budweiser bad ito. Kung sa'y lamian ni Hoy. Lasang kuan. Lasang buka kuan. Mura man siya San Miguel ra. Rahon publish. Wala jud si. Mo man nanangit. Nangawat og rambutan. Oh. Tulo ra ka buo. Later. Ay, ginoo mo. Ila may na. Wala jud ko ka picture taw ninyo. Ay. Kailangan ko sa mo. Sige, sige, go. Ina po ni. Kanina na video oy. Ina mo ko. So guys, wala dam ka nagabihan jud daw mi. Mag-burn fire pag Mag-bonfire pa day mi guys. okay, flex sa kuan di sa usawan ug unsa siya ka halang sili. Kuan na siya ka buok. Soy. Say hi. Hi to your vlog guys. Hi. To her vlog. Cheers. Dito ba sa makwa na ko? Oh, nakaw no. Atapod Asa ka Juben? Oh. mangunya ba sila? Ganoon kay kong blade. Ganoon kay kong blade. Ganoon kay kong blade. Mura ni balik. Mura ni balik akong kanang beer. Ano ito?
Kantaha, uy. Bayana, di ba kang kuan? Kantaha. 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 Hala. Grabe na kayo muhapak. Janaros. No. Hoy, Janaros, bakay piti na kayo muhapak. One down. Consideration with its two personalities is not provided gas that is social distance. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing in Boy, ato laging hangal ba? consideration with its two personality is not provided gas that is social distance. 1 liter. Saan yung mga inumay, di kabalo mga bre? Kami lang na nakawin sa kami. Pero may kuan kasi. Cheers! Huwag ka tawagay ko ninyo kayo mo. Gahi na kayo mo yung videoin. Videoin ba? Wow! Coke in the app. Wow, banana Budweiser Royal gisulod. Lagi. Royal lagi gisulod. Uy, ang sama na. Uy, puti lang kahit ano, kaya bisa live. Pag-ibig na wagas ang ialay sa'yo. Ko ay biglang nag-iba. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実